All right, Jeremiah chapter number 20 this morning. Jeremiah chapter 20, kung nanasa amen. Tanamanindog paliw para sa pagbasa pulong sa Diyos. Magsugot ta sa verse number 7 o magpadayon hangtod sa verse number 10. English, una, Bisaya kaduha. O Lord, Thou hast deceived me, and I was deceived. Thou art stronger than I, and hast prevailed. I am in derision daily. Everyone mocketh me. For since I spake, I cried out. I cried violence and spoil. Because the word of the Lord was made a reproach unto me, and a derision daily. Then I said, I will not make mention of him, nor speak any more in his name. But his word was in mine heart as a burning fire, shut up in my bones. And I was weary with forbearing, and I could not stay. 4. I heard the defaming of many, fear on every side. Report, say they, and we will report it. All my familiars watched for my halting, saying, peradventure, he will be enticed, and we shall prevail against him, and we shall take our revenge on him. Messiah, verse 7. O Ginoo, ikaw milimbong kanako, ug ako nalimbongan. Ikaw mas kuskan kay kanako, ug midaog. Ako anaa sa katawanan sa adlaw-adlaw. Ang matag usan nagabugal-bugal kanako. Kay sukad nga ako misulti. Ako misinggit sa kabangis ug pag-ilog. Tungod kay ang pulong sa Ginoo na himong biyay-biyay nganhi kanako. Uska katawanan sa adlaw-adlaw. Unya ako miingon, ako dali na mo hiskot kaniya. Ni mo sulti pa diha sa iyang ngalan. Apan ang iyang pulong diha sa akong kasing-kasing ingon sa nagasiga nga kalayo nga nasirad-an sa akong mga bukog. Ug ako naluya sa pagpugong, ug ako dili makapugong. Kay ako nakadungo sa pagbutang-butang sa daghan. Kahadlok sa matagbahing. Balita mo ingon sila o kami mo balita niini. Ang tanan na kong mga kaila mibantay sa akong there needs to be an alang in there. Mibantay alang sa akong pagtakiyang. Sa yung pulong takiyang, kimpang, maglimping. Pagtakiyang nga nagiingon, basin, siya madani. O kita mo daog batok kaniya. O kita mo himo sa atong panimalos diha kaniya. I have two potential titles for this message, one English, the other Visayan. I like both. My English title is What This Wicked World Wants from Us. That's not a question, it's a statement. I don't know how to say that in English, in Visayan. Ang gitingwa nining daotan kalibutan na gikan kanato. Something like that. It's ugly. Or there's the simple from verse number 10. Basin siya madani. Basin siya madani. What this wicked world wants from us. I want you to listen to me very carefully this morning. I promise you'll understand this passage much better when we're done. Magampo na ta, dahil kamo makalingkod para sa mensahe karon. Father, would you please bless the message? Would you fill me with your spirit as I preach? Would you help me to be spirit-filled and spirit-led and spirit-empowered? God, I don't want to preach in my flesh. I do not want to preach what I want to preach. I want to preach what you want me to preach. So please, dear God, help me this morning. Lead me, guide me. Help me to say exactly what is needed for our people this morning. Please, God, help me as I preach. We love you, Lord. We pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Ang kinabuhi sa propeta nga si Jeremiah, dili man ang kinabuhi sa kaharuhay. Lusod kayo ang iyang kinabuhi. Sa sinugdanan, dili kayo. Nagsugod siya wali atol sa paghari ni Josiah. Si Josiah ang kinalasang nga mayong hari sa southern kingdom of Judah.
Si Jeremiah gitawag sa Diyos sa pagwali sa iyang pulong diya sa ika-13 nga tuig sa paghari ni Josiah. It was a time of revival. Sa iyong pulong revival, revive means mahimong buhi pag-usa. But it's the idea of ang panahon nga ang daghang tao mibalik ngadto sa Diyos or nagabalik ngadto sa Diyos. It was a time of great revival. Sa dihang nagsugod siya og wali, kana man ang mayo nga panahon sa pagwali sa pulong sa Diyos. But the Bible tells us in 2 Timothy I think it's chapter 4, verse 2, preach the word, be instant in season, out of season. Sa sinugdanan sa ministry ni Jeremiah, it was in season. Popular kaayo ang pagwali. Daghang tao gana mo balik sa Diyos, kayang hari, mibalik sa Diyos. So daghang tao naminaw sa pulong sa Diyos, ganan magsunod sa Ginoo. Sa 18 katuig, si Jeremiah nakasinati sa kinalasang pagbalik sa Diyos diya sa gingharian sa Juda sa dalipang pagkabinihag sa Babylon. The last revival, the last return to God, and Jeremiah got to be a preacher during that time. Dayon, si Josiah ang mayo butan matarong nga hari naghimo sa usa lang ka buwangon nga decision. Dili uska doubt nga decision, just dili lang maalamon. Nagdesisyon siya nga makiguba sa hari sa Egypt bisan wala man gikinahanglan. Ang hari sa Egypt naggikan si Egypt aron mo ato makigaway batok sa Assyria. I believe magpadulong siya sa Assyria, pero kinahanglan siya mulaho sa area sa Judah. Well, dili siya interesado makiguba ni Josiah. Pero si Josiah nagdesisyon nga mag-atubang kaniya, mag-atake niya, siya nagpugos nga naigubat. I lost my place in my notes, I apologize. Basin ang iyang garbo, ang nagbarog nga gamay. Basing ganahan siya nga mupakita nga siya uska gahi, siya uska warrior king, dili hari lang warrior pud siya. Basing ganahan siya ang tao maghunahuna siya hilas nga tao, tough kaayo, gahi man. Pero bisan unsa man ang rason, si Josiah miato sa gubat batok sa hari sa Ehipto, umiuli siya sulod sa uska lungon. He lost and he died. O kana nga decision niya, naghinungdan sa katapusan sa last revival dito sa Southern Kingdom of Judah. O ang mga hari nga nagsunod kaniya, nagbalik sa tibok katawhan nga sa tanan nilang daan na andad, tanan nilang kadautan sa miagi. O siyempre, kabaluta sa katapusan, ang Diyos nagpadala sa Babylonians. What's that word I learned? Nagparot. Arong nagparot sa syudad sa Jerusalem. Kabluta sa katapusan. Si Jeremiah, nagwali gikan sa panahon sa revival. Dayon, nagwali siya sa panahon na wala na itaw nga naminaw. Nagwali pud siya hangtod sa adlaw nga si Nebuchadnezzar naggubat, naglumpag sa syudad sa Jerusalem, nagdala sa daghang tawo nga binihag. He preached through all of that. Faithful gyapon siya. Sa dihang si Josiah namatay na, ang kadaghanan sa mga propeta mikuyog sa katawhan ngadto sa salaog kadautan. Ug silang mga propeta nga wala miusab. Tao sama ni Jeremiah, wala mi sunod sa kadaghanan sa tao sa nasod. Grabe man ang kalisod sa ilang kinabuhi human sa kamatayon ni Josiah. Kana man ang kahimtang ni Jeremiah diha sa atong teksto karon buntag. Matinumanong gyapon siya diya sa pagwali sa pulong sa Diyos. O ang mga tao nagdumot kaniya. Adlaw-adlaw nagpahayag siya sa kadautan sa katawhan sa Diyos ug ang pagsilo sa Diyos nga sa dali madugay mudangat man kanila ug sa tanang nga ilaha. Pero ang tao wala naminaw. And oh, how they hated him. Unsa man kapintas ang ilang pagdumot batok sa tao sa Dios nga nagbutyag, nagpakita kanila
sa ilang kadautan. I think I preached on that recently. Ang kalibutan o ang kalibutanhon magdumo sa magwali nga mukbutyag sa kaulaw sa ilang sala. I think I preached that recently. Kanang kahimtang ni Jeremiah sa atong text verses, the book of Jeremiah, one thing you have to understand is the book of Jeremiah is not chronological. It does not tell this first, then this. It does start magsugod yun sa adlaw ng Diyos nagtawag kiniya nga magwali. But then the rest of the book kind of jumps around. It's not chronological. Pero niining nga panahon na discouraged na gyud siya. Nagwali yapon o walay tao na minaw. Silang tanan nagbinuwang, silang tanan nagbugal-bugal, silang tanan naglaraw nga makaguba, makadaot ni Jeremiah kay siyang nagwali kabayan sa ilang sala. Pero sa verse number 7, ang atong unang text verse karon, makita na to ang uska makahingangha nga pamahayag gikan sa man of God. Look with me at Jeremiah chapter 20 verse 7. And let's just walk through these verses today. Jeremiah chapter 20 verse 7. Kung nanas, amen? O Lord, thou hast deceived me, and I was deceived. Thou art stronger than I, and hast prevailed. I am in derision daily. Everyone mocketh me. Let me read those first two sentences in Visayan. O Ginoo, ikaw milimbong kanako, ug ako nalimbongan. Ikaw mas kuskan kay kanako ug midaog. Ako nakasabot gayud sa pasbot ni Jeremiah niining nga bersikulo. Wala siya nagsumbong sa Ginoo, wala siya naging ang Dios usa ka bakakon. Ang iyang gipasabot simple man mao kini. God, you tricked me when you called me to preach. You didn't tell me how hard it was gonna be. Ginoo, nag-uwat ka nako. Sa diyang ikaw, mitawag ka nako sa pagwali. Wala man ka, nag-iwang ka nako kung unsa man kalisod kini. Ako nakasabot ni Ana. Nainom ko. I think it was last year, maybe 2 years ago. I forget. I don't know when. I don't write dates for anything. Pero nainom ko sa Domingo sa gabi. Niuli ko gikan sa church. Dako gyud akong discouragement. Nalimot ko sa rason na wala ko idea. Pero na-discourage ko. Umikuha ko sa akong phone, miabri ko sa akong Bible app. Ug nag-search ko niining nga verse. I remember, nag-search ko dito sa kitchen. Nagandam mi sa pagkaon. Akong anak nasa dool, wala si idea kung sa akong gihimo. Nag-search ko niining nga verse. Ug naghuno-huno ko. God, nakasabot na ko karon kung unsay ang gituyo. Kaya ako pud nagbati nga ikaw milimbong ka nako. Wa kayud ka nagsulti ka nako kung unsa kalisod ang pagpastor sa church sa dapitan. I understand what he's saying here. I'm not saying my life is as hard as his, but I understand what he means. Wala siya nagsumbong sa Diyos. He's saying, God, you didn't warn me. Wala ko idea, wala ka nagpasidaan ako. Let's read the verse again. Jeremiah chapter 20, verse 7. O Lord, thou hast deceived me, and I was deceived. Thou art stronger than I, and hast prevailed. I am in derision daily. Everyone mocketh me. Ako na sa katawanan, sa adlaw-adlaw. Ang matag usan, nagabugal-bugal kanako. Na-discourage gyud siya. Yang gisulti Ginoo, walay tao na minaw kanako. Silang tanan, nagbugal-bugalan. Kung ako mo tindog sa pagwali, ako usa lang ka katawanan ngadto kanila. Ngano man nga ako magwali pa. Walay tao nga maminaw. Look at verse 8. For since I spake, I cried out. I cried violence and spoil, because the word of the Lord was made a reproach unto me, and a derision daily. Kay sukad nga ako misulti, ako misinggit.
Ako misinggit sa kabangis ug pag-ilog tungod kay ang pulong sa Ginoo nahimong biyay-biyay nganhi kanako ug uska kataw-anan sa adlaw. Ginoo, pagkaulaw sa akong kinabuhi, ang imong pulong, ang imong pulong kanamo ang raso nga ako adlaw-adlaw nga gibinuwangan sa tanan. Tanaw ang verse 9. Diri sa verse 9 na ay kana nga ilado nga pamahayag ni Jeremiah. We often preach on verse 9. Look at verse 9. Then I said, I will not make mention of him, nor speak any more in his name. But his word was in mine heart as a burning fire, shut up in my bones, and I was weary with forbearing, and I could not stay. Unya, ako miingon. Ako, dili na mo hiskot kaniya. Na-discouraged yun siya. Wala itaw na mina. You know what? Delete na ko. Undang na ko. Wala itaw maminaw. Delete na ko magwali. Ako delete na mo hiskot sa... Ako delete na mo hiskot kaniya. Ni mo sulti pa diha sa iyang ngalan. Apan. Ang iyang pulong diha sa akong kasing-kasing ingon sa nagasiga nga kalayo nga nasirad-an sa akong mga bukog ug ako naluya sa pagpugong ug ako dili makapugong. I'd like to put a na there. Dili na makapugong. Si Jeremiah miingon, paigod na! Magundang ra ko! Pero diretso siya midugang. Apan ang iyang pulong diha sa akong kasing-kasing ingon sa nagasiga nga kalayo ug ako dili makapugong. Do you know what he's saying? Ganahan ko muundang, ganahan ko mubiyat sa kabubuton sa Diyos, pero di na ko kaya. I want to quit, but I can't. He said, ang iyang pulong nagsunog gihapon sulod sa akong dughan ug wala ko'y gahom sa pagpugong, sa pagwali. Let me tell you something, you young men, God's called you to preach. You listen to me. Kung ang tawag sa Diyos ang nasa mong kinabuhi, dili gayud ka makaikyas ni ana. Wala itaw mas miserable kaysa magwali nga naglayas gikan sa iyang tawag. Nagdumo siya sa iyang kinabuhi. Ang tawag sa pagwali sa pulong sa Diyos mugukod kanimo ngadto sa lubnganan. You can't escape it. Samtang buhi pa ka, dili gayud ka makakaplag og kalinaw hangtod ikaw mobuntog sa imong kahadlok o motubag sa iyang tawag. I'm just telling you, when God calls you to preach, there's nothing else you can do. Dili ka malipayon sa bisan unsay laing tawag sa kinabuhi. Pastor Mike, nga naman wala ka nag-undang, wakoy laing mahimo. Kini ang tawag sa Diyos para sa akong kinabuhi, darera ko. Jeremiah said, I want to quit, but I can't. Di na ko kaya. You listen to me. You can run from God, but you'll never escape His call. Diya sa usa lang ka bersikulo, si Jeremiah mi pahayag, undang na ko, pero di na ko kaya. I quit, but I can't. Look at verse 9 again. Then I said, I will not make mention of him, nor speak anymore in his name. But his word was in mine heart as a burning fire shut up in my bones, and I was weary with forbearing, and I could not stay. Sa Bisaya, ug ako dili makapugong. He said, I had to preach. Wa ko'y choice. Kinahanglan ko magwali gyapon. But look at verse number 10. Tanawa ang unang pulong sa verse. He just said, I can't quit. Verse number 10, what's the first word? For. Kai. Unsay pasabot sa pulong kai? Tungod man. Nagandam siya, musulti na to sa usa ka lain rason nga dili man siya makaundang. Iyang gihiskot na sa verse 9, nga ang pulong sa Diyos sama sa kalayo diya sa iyang kasing-kasing, mao nga dili siya makaundang, kinahanglan siya magwali. Pero diri sa verse 10, iyang gisulti kai. Napailaing rason nga dili siya makaundang. Am I making sense to y'all? Let's read verse 10. For
I heard the defaming of many. Fear on every side. So he's saying, I heard the fear on every side. I heard the reports of the fear. Fear on every side. Report, say they, and we will report it. Watch this now. All my familiars, not family, familiars, that's kaila. All my familiars watched for my halting, saying, peradventure he will be enticed, and we shall prevail against him, and we shall take our revenge on him. Let me read that in Visayan. If you have a Visayan Bible, you're going to notice I changed a couple words to make it closer to the English. Kay ako nakadungog sa pagbutang-butang sa daghan. That is a good translation of the word. I forgot what it was. Defaming. That's good. Butang-butang. False accusations. Kaya ako nakadungog sa pagbutang-butang sa daghan. Kahadlok sa matag bahin. Balita! Moingon sila. O kami mo balita niini. Ang tanan akong mga kaila, mibantay alang sa akong pagtakiyang. Nga nagiingon, pasensya madani. O kita mo daog batok kaniya. O kita mo himo sa atong panimalos tiyak kaniya. Let me try to explain this verse, one phrase at a time. Kay kumubas ka basing malibog. Una, yung gisulti kay, ako nakadungog sa pagbutang-butang sa daghan. Now, wait a minute. Kanang ko mag-undang, pero ang pulong sa Diyos nagsunog yapon, dili ko makaundang, kay! Ang akay, ako nakadungog sa pagbutang-butang sa daghan. Oh, how they hated Jeremiah. The Bible says, lying lips hate those that are afflicted by it. Ang nagpamakak, ang nagapamakak nga mga ngabil, nagadumot kanila nga gisakit pinaagi ni Ana. Is that clear? Oh, they hated him. They made up lies. Naghimo-himo sa mga storya, nagpataka, nagbutang-butang. Unsa ka pinta sa ilang pagdumot batok kan. What is he saying? Unsa ka si Jeremiah nagingon, unsa ka pintas ang ilang pagdumot batok kanako. Pagkadaghang sa tao nga namakak, kabayan ako, nagbutang-butang, nagsumbong nako sa mga butang, way klaro. Kaya nga naman, nagsulay sila mudaot sa iyang dungog aron walay laing tao maminaw kaniya. They're trying to destroy him and his reputation so no one would listen. Are you listening? Naningkamot sila sa paggunob sa iyang tibok kinabuhi. They hated him. Next phrase, kahadlok sa matagbahin. He's saying, I've heard the report. Nagsulay sila nga magpakahadlok kaniya. Nagsulay sila nga mo tangtang sa iyang kaisog aron dali na siya mo wali. Kanamo rason sila mamakak? Kanamo rason sila nga nagbutang-butang? They're trying to intimidate. Nagsulay magpakahadlok aron dali siya magpadayon, dali siya magwali. Look at the next phrase. Balita moingon sila. O kami mo balita ni ini. Now, unsa man kani? It feels like it doesn't quite fit. It's real simple. Nagbugal-bugal sila. Kahapon, nag-sowing ko dito sa asako. Diwaan. O niabot ko sa ang bayad sa sala mga kamatayon. O ang manghod sa duwa ka brother na dito sa jail. Diretso siya nagsugurog mga tana. He said, yeah, ang bayad sa sala kamatayon, pero nga naman na yung mga inosente sulod sa jail. I said, wala ko'y gahom sa system of justice sa Pilipinas, pastor ako. Ug nagsulay siya pang matana na pod, finally nagpakaulaw ko niya. I said, paminaw, pilay mo edad? 28. Pilay edad sa imong kinamagulangan? 34. Pilay edad sa imong sa sunod? 32. I said, para nako, sila sa magyud kanimo sa una. Ug diretso siya nakasabot. Padulong pod siya sa jail. Kana akong kalit lang. Sorry, pastor, maghilom.
Nag-sorry na siya. I said, wala akong nasuko, pero kinahanglan ka maminaw. Naminaw na siya. But anyway, I said, murag parehog yun sila kanimo sa una. O sila na nasa jail. Kasi mas may maminaw ka. Pero kanang yung gihimo dari, nagbinuwang. Magsulay we say in English, they're trying to rattle him. Kung ang man of God, mo tingno kang mawali, ang tao what's the other word in English? Heckle. You understand the word heckle? Magbinuwang, samtang magasturya ka. Balita! Nagbinuwang sila sa iyang pagwali. Unsa ba ang balita, Jeremiah? Unsay gisulti sa Ginoo karon? Ingna niyo kami pud mo tabang sa pagkala sa balita sa uban. That's what they're saying here. And then we come to the most important. Ang tanan nakong mga kaila mibantay alang. I added the word alang because it's in the English. Mibantay alang sa akong pagtakiyang. What does that mean? Wala pa siya nagkimpang, pero sila naglaom nga what's the word? Magtakiyang. That's a new word for me. Magtakiyang siya. Naglaom sila, mapando siya. Diya sa iyang paglakaw. He's not talking about his real steps. He's talking about ang iyang linakwan sa kinabuhi. Can I say it that way? Ang iyang paglakaw sa kinabuhi. Ang tanan na kong mga kaila, may bantay alang sa akong pagtakiang. Pagtakiang, di ba? What's he saying? Silang tanan nga nakaila nako, silang tanan nga anaaduol, nagbantay sila sa mataglakang nako, nga nagalaong nga ako mapandol. Sila ang nangita sa bisan unsang timaan sa kaluyahon aron ibutyag kiningato sa tanan nga buot maminaw. They wanted Jeremiah to fall so bad. Nagtingwa gayud sila, nangandoy sila sa adlaw nga si Jeremiah, ang man of God, masayo ug mapukan at tubangan kanila aron sila makasulti. Dili siya ang tinuod, kami kita na lang. Peke siya, tigpakaroning nun siya. Kablo nga peke siya. Sila nagbantay ni Jeremiah diya sa mataglakang na nagapangandoy sa adlaw nga siya masayop ug mapukan gikan sa iyang kalig-on. Let's read the verse again. He just said, ganaan ko mong undang, pero ang pulong sa Diyos nagsunog pa. Ug dili ko makapugong. 4. Kai. Verse 10. 4. I heard the defaming of many, fear on every side. Report, say they, and we will report it. All my familiars watched for my halting. That word halt doesn't mean stop. Usay sa English ang pulong halt, nagpasabot stop, pero diri saktog yun, takiyang. It's limping, saying, peradventure, he will be enticed. And we shall prevail against him, and we shall take our revenge on him. Kaya ako nakadungog sa pagbutang-butang sa daghan, kadlok sa matagbahin. Balita mo ingon sila, o kami mo balita niini. Ang tanan na kong mga kaila, mibantay alang sa akong pagtakiang, nga nagiingon, pasensya madani, o kita mo daog batok kaniya. O kita mo himo sa atong panimalos diha kaniya. I want you to notice that phrase, pasin siya madani. Pasin siya madani. O kita mo daog batok kaniya. You listen to me this morning. You listen to me. Kining daotang kalibutan, nag-isip sa pagkapukan sa matarong, ingon nga ang ilang kadaugan. What does this wicked world want from us? They want us to fall so they can deny everything we teach and believe.
Ganan sila nga kita mapukan gikan sa atong kalig-on aron sila makalimod sa tanan nga akong gitudlo o gituhan diri sa pulong sa Dios. What does the world want from you? They want you to fall so they can claim you as the evidence that the Bible's not true. Kanan sila mo angkon sa imong kinabuhi, ingong ebidensya nga dili tinud ang pulong sa Dios ug ilang sala dili dawtan kayo. Pasensya, madani ug kita motaog. You listen to me, ang imong dawtang higala nagdanit nimo, wala sila gugma nimo. Kanan sila nga ikaw mapukan aron sila makagamit sa imong kinabuhi ingon nga ebidensya batok sa imong Ginoo. This world hates us because our lives show their sin. Kung ikaw maglakaw nga matarong at tubangan sa Ginoo, ang imong kinabuhi maong ebidensya batok sa kadawtan sa tao nagpalibot kanimo, and they hate it when you show their sin. That's why the girls hate it when a modest Christian girl walks down the street in a long skirt. Because when you dress modest, it shows not everybody wears immodest clothes. Kanamang rason sila magbinuwang. Nagdumo sila ni bisan kinsa nga mobutyag sa kaulaw sa ilang sala. What does the world want from us? They want us to fall so they can deny our Lord. Ganan sila makakatawa. Ha! See? Ako na ngayon, di ba? Ako na ngayon, di ba? Ako na ngayon. Dali siya magpadayon. Ha! Peke lang siya. Tigpagkaroning nung gikan sa sinugdanan. Magsunod-sunod, kadyot lang. Pero dali tinood mo, balik siya sa daan na andan. That's what this world wants. They're watching for your halting. Nagbantay sila, nangita, naglaom nga mapukan ka, mahagbong ka, masayop ka. Aron sila makaangkon sa imong kinabuhi, ingong nga ebidensya na dili tinuod ang pulong sa Dios. Sila makugihon nagbantay ni Jeremiah alang sa bisan unsang sayop, alang sa bisan unsa kagamay nga pagpandol. Kaya nga naman, alang kanila ang iyang pagkapukan, ang ilang kadawgan. You listen to me this morning, kanat gayur ang tinguha sa dawtang mga tao na ining kalibutan na karon. They want us to fall so bad. Ganang nangandoy sila na kita mapandol. Aron mahupay ang ilang konsensya kabayan sa ilang kawuliong kadautan. You ever notice how happy the world is when a pastor commits a big sin? It's the biggest news in the whole country. Ay, pastor, nasay, unsay tawag? Kabit? What's the word? Mistress? Kabit? Ang pastor na ay kabit? Mistress Manggod, nag-cheating siya sa'yo. Wow! Samtang ang tao nag-report na ay ang kaulihong kabit. Pero kung pastor man, malipay yun. Si ang akwa, dali daw tang kayo, ang pastor po. Peke sila. Kabalo ko, peke sila. Tigpagaraw ng ingno ng tanan, wala'y tinuod ng Kristohano niyong kalibutana. Silang mga membro sa Baptist Church, sama gyud kanato. That's what the world wants. And that's what the worldly want. Silang taong Kristohano nga nahigugma sa kalibutan o ganahan may sama sa kalibutan. They want us to fall. Pasensya, madani. Kanamo rason ng kalibutan magdani nimo? Kay ikaw mahimot ng ilang trophy. Ha! Tanawa! That's why every fool and every paroque says, "Hey pastor, you want the shot?" Kay kung ako mo daw makausa lang hangtod sa katapusan sa iyang kinabuhi, magpasigarbo siya. Ha! Akong gihatag si Pastor Michael, ni Pastor Michael, ang ilimnod siya, nag-inom at tubangan ako, ako na'y picture! Diba? By the way, that's why if somebody says, "Hey, hold my beer," you don't hold their beer. Naitaw nagtago sa camera.
Oh, walay tao maghimo niya. Yes, they do. Facebook. See, like that. Si Pastor Mike naghawit sa tanduay. Oh, nay, honey, niya na. No, just don't try it. You will never see Pastor Mike buy honey in a tanduay bottle because it still looks like beer. O ang Biblia nagingon sa English, abstain from all appearance of evil. I'm going to make my own translation of that because I'm not real happy with the Visaya. Abstain is completely avoid. Likay sa hingpit. Ang tanan nga may pasundayag sa dautan. Sakto? Kung murag dautan, ayaw mo tugo nga mudol nimo. Kaya ang kalibutan, mukupot niya na o mugamit niya na patok sa atong Ginoo. Pasensya madani o kita mo daog. Si Jeremiah nagingon sa verse number 9. Pahigot na, undang na ko. Dayon diretso siya misuldi diri na ko kaya ang pagundang. Tungod kaya ang pulong sa Dios nagsunog dinhi sa akong kalad. Og sa verse 10, tungod kay kana gayud ang gitingwa sa mga kaaway sa akong Dios. Kung ako mo undang, kana nga akong pagkapukan, mahimo nang ilang kadaugan, ug dili ko makatugo niyan. Ako po tana. Unsay dawtang silingan na nagandam mo gamit sa imong kinabuhi na ebidensya batok sa imong Diyos. Ebidensya batok sa imong church. Yeah. Silang tao dito sa Baptist Church, tigpakaroon silang tanan. Kung naghula lang, alang sa sunod member, magundang mo balik sa kadautan, parang imong kinabuhi, mahimong ng ebidensya na peke ang pulong sa Ginoo. Kinsa andam na mo gamit sa imong kinabuhi, mo angkon sa imong kinabuhi. Mubasol sa ilang pagsalikway sa Ginoo sa imong pagkinabuhi. Sakto. Kini nga kalibutan nangita sa bisan unsay rason nga mosalikway gyapon sa atong Ginoo. Untang adalita mo hatag nila niya ng oportunidad. Ang kalibutan ug ang mga Kristohano nga nahigugma sa kalibutan, silang tanan kinasing-kasing nga nagtinguha sa paglimot sa kamatuoran sa pulong sa Dios nga atong gituhan o giwali diri sa atong church. Usa sila nagbantay gayud sa atong mga lakang. Nagahula sila, nangita sa atong pagtakiyang, sa atong pagpandol. Aron sila makalimot sa kamatuoran diin kita magtindog. Unta nga kita dali kayon, muhatag kanila iyan ang oportunidad. Can I say today, I'm just gonna say it. Naidaghang membro nagbiyat nining a church o nagtinguha gayud sila nga kitang tanan mapukan. Nay uban nagbutang-butang batok kanamo, batok sa akong staff. Ug ang uban ninyo nakadungog niya ng mga bakak. Ako nakadungog sa mga rumors naglibot-libot dito sa palaran. And some of you have been believing those lies. You listen to me. Ang mga backslider walay gugma para nimo. Naglaom ra siya nga ikaw mapukan pud aron sila makaangkon kanimo. Nadugang pang ebidensya nga okay raman sila. Ang problema maong laing Kristohanon. Ganan ra sila nga maguba ang imong kinabuhi pud aron miserable gyud ka sama nila. And I know the people who are telling lies. And I know who's spreading them. I could tell you the names.
and I could prove to you that they are all filthy liars. I have evidence on my computer of dishonesty. Not things I heard. I have documented evidence of the liars who are trying to destroy this church. Don't believe them. Maguba kauban kanila. Unsay baka gituan nimo? Let me tell you what the enemy is saying. Pasensya madani. O kita mo daog. Pasensya madani. O kita mo daog. Let's not give them what they want. Untang nadilita mo hatag sa mga dautan sa oportunidad na magbugal-bugal sa atong Diyos ug sa iyang pulong. Tugon na mga ulo yung mata.